Mayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Onbrao at Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Itago lang ko ninyo sa pangan nga Abi, 41 anyos, minyo, ug may duha ka mga anak. Itago na lang sa mga akong address, kay wa bayat mahibaw ang among mga silingan niini. Punto medikal o matawag ba nga psychological kining akong suliran. Kabahin kini sa kamagwangan kong anak nga babae, nga nalibog ko og naunsa na ni siya, o epekto ba niya sa sitwasyon nato karon nga pandemic, nga ang mga minor de edad dili mahimong pagawson sud sa taod-taod gyud nga panahon. Aron ninyong hisabtan, ingon inyang mga panghitabo. Beverly, nak, kamo na'y bahala sa imong manghod din sa bay, ha? Kay manimba mis papa ninyo. Di pa di ay may makuyog si Anton, ma? Di palagi, kay bawal karon sa mga minor de edad nga mugawas tungod aning COVID. Kalain. Dugay pa di ay may makagawas ani sa bahay. Board na kako din sa bahay, ma, uy. Ganana unta akong mulaag. Mauto ko sa akong mga classmates. Di lagi yung taon pwede, uy. Dakpo ng mga minor de edad nga mugawas. Ug tawgon pang atensyon na mong mga ginikanan kung nganong mitugot mi ninyong mugawas sa bahay. Ay, kalaay. Dugay na tang gi-quarantine ani pag-lockdown. Nga wa na face-to-face classes. Dugay pa di ay mga mapreso ani sa bahay, ma. Sa disa lang gud, nak. Karon ra man sad ni gud nga kusog pang pagtaas mga COVID positive. Kung mahuman na ning pandemya, makagawas na lagi mo. Kalaay, uy. Sa pagkanta-kanta lang unya diha. Ako yung pa-install ni Papa ni mo daan ng speaker, ha? Aron makakanta-kanta ka. Sige, ma. Manang-manang misa, paulit din ta. Kaya ang mga bata rabat ito sa bahay. Mga pito na tagpagkaon nila, uy. Ang paborito nilang pagkaon ba? Aron malipay sa itong mga nahabilin sa bay. Kay si Beverly ay, muragwa man sa maayong buot nga dili na kuno siya makagawa sa bay. Ay, wata mahimo ini, oy. Di mauman ni balaod. O delikado, masab kon magawa sila. Kay sila sa punya ang mataptat si Paco. Maugani. Pan murag di man kasabot si Beverly, uy. Laay ko, no? Ay, nalingaw ra turon eh. Kay magkatakanta raman turon. Kaya ako man itong ipahilo na daan ang atong sound system. Karon mag-video kay siya. May lang unta, og nalingaw tog video ke. Mga anak! Nana, miss papa ninyo, oy! May daming lamig nga pagkaon! Fried chicken! Oh, ipaw man lagi ng sound system. Ay, mga magawang ni mo, Anton. Wala yung magkatakanta? Tuwas yung kwarto ay. Gisapot. Ha? Ano naman? Nag-away mo? Wa, uy. Tinga man gani ko nga. Nikalit ato siya. Kaya nga naman day ko, no? Ampot. Singkaan magani ko niya kapil. Ug namundak ko siya sa atong mga butang. Unsa? Ang tuwa ka, abi. Susiya. Kung anong niandar sang kamaldita itong anak niyo. Kung karoon makakaon ng datang pagkaon. Early. Nak, dali na, oy. Namida nga pagkaon sa papa ni mo. Ang paborito ninyo ni Anton nga fried chicken. Beverly? Day, musod ko, ha? Oh, ganun na naman kaskwarto ni mo. Kabugat ba nang naong ni mo? Uy, naunsa ka? Lagot ko sa atong silingan. Ha? Ano naman? May labtanon kayo. Mga suyaon. Ha? Oh, ngano nasuko man kanila, oy? Nga, mga paryente ra ba yan anato sila? Mga suyaon kayo na nga itong mga parinti, ma. Nasuko sila nga nagkanta-kanta ko. Gipusdak-pusdakan ko nila. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wagit ko kasaksi atong hikayuna kung tinuod ba nga gibustak-busdakan bang akong anak sa among silingan tungod kay nagkanta-kanta siya sa amo. Nag-video kay, pero perti niyang sukua. Nakahilak yun siya sa kalagot. Murag nagmaoy na siya sa gamay nga hinungdan ba? Unya, Ma, isa ang problem papa nga akong kwarto, be. ha? Sa una?
Kaya napatauran ba og soundproof ang akong kwarto ba? Aron kumukanta ko, dili makadungong ka masilingan. Sa? Sumtaw ng mananapanak, uy. Unsa na? Mura na siya og foam ba mga baga. Itaod palibot sa akong kwarto. Aron dili malusot akong tingog sa gawas. Dili makadungog ka masilingan ng mga suyaon. Masuko dayon kung mukanta ko. Ay, wa manggut tingali sila masuko, nak. Imo ra man ang huna-huna. Nasuko lagi sila nasuko sila. Nagbustak-bustak sila sa ila. Mangin na si Papa nga ipa-soundproof ninyo ni akong kwarto. Beverly. Usay soundproof ba? Kanang aron ko no, dili madungog ang iyang tingog sa gawas, bungbungan og lain ang iyang kwarto, kanang baga nga di mo gawas ang iyang tingog. Uy, mahal kinabi, uy. Kana man tingali ng murag recording studio sa mga singers nga i-soundproof aron di po babati ang tingog sa gawas o di apil sa pag-record ang saba sa gawas. Murag ingon ana gyud. Uy, pirti mahala na, uy. Ngayon sa ko'y trabaho na ko. Panday mason ra. Di tak-afford ano, eh. Unya, saan man anato? Nga taas ra bag simod nang nanghangyo nako. Kay ganahan na gyud tingali siyang mukanta. Ay, balibari, uy. Frank, Pinangga kinatong atong mga anak, no? Abi, apan dili ta sila patuyangan silang gusto nga bisan di tak-afford, kayahon ginato og pugos. magsusi gani ko sa tong silingan na iyang reklamo, be. Maing buntag diha, Maricar. Oy, abi, makini aka. Wadi ay diha sa inyos Beverly. Wa naman gud ko kadungog nga nagkatakan ta siya. Gimingaw man gud ko sa iyang tingog, kay naandan man ako maminaw sa iyang pagkanta. Paungon ko gyud gani ako radyo kung mukanta na siya, kay ganahan lagi kong maminaw niya mukanta. Ha? Nga sato pa? Wa mo masuko nga magkanta-kantang among anak sa among video. Wa, oy! Malingaw man gani mi. Ilabi na kung mukanta siya binisaya. Kay tagsa na lang ron sa mga batanon ay nga mukanta og binisaya. Ha? Hilig yun o kanta-kanta ning akong anak. Apan ning bag-o lang lagi, mo na iyang reklamo sa mong mga silingan nga masuko kuno kuno kanta siya. Apan pagsusi nako sa mong silingan, wala man day kuno. Dihang akong gisultihan ana, misamot og kasuko og nakasab-an ako. Mo nang naglibog ko kung naunsa ni siya. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, hilig ning akong anak og kanta-kanta ni anang video kay. Ganahan ang among silingan kung mukanta na siya, apan nga nung ning bag-o lang, nagtuman siyang nasuko, ugwa ganahi ang among silingan. Ug nga, gibustak-bustakan kuno siya, bisan ugwa. Ikaduhang pangutana, sa wa pang pandemic, dili man ingon ini ang akong anak. Mahigalaon kini siya og tabian. Ipikto ba kini kay napriso sila sa bay, ug pila ka buwan kay di pag-awson sa bay ang mga minor de edad? Ikaduhang pangutana, nag-request siya nga ipa-soundproof ang iyang kwarto aron kuno di mabati ang iyang tingog sa gawas. Tumanan ka namo siya, pero mga pila man sa pintaon na, nga wa manggutaw ni igong kwarta kay panday ra maning akong bana. Ikaupat og katapusan, lisod ba ning iyang kahimtang? Angay ba namong ipatan-aw sa doktor ang among anak? Unsa man nga doktor ang angay namong duulon? Mga pila man sab kaha ang pagpa-check up. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Abi. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa kini ang akong suliran. Anya na sab ako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga problemang medical, psychological, emotional, behavioral ug mga problema sa mga ginaniling drugas. Tungod lagi kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ka psychiatrist ug usa ka medical doctor. Si Attorney Bathan ang mutambag sa inyong mga legal ang mga problema. Daghang
ang pamaagi. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa inyong mga sulat-suliran diri kanamo. Pwede ka na ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or diri ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, ning Dakbayan sa Sugbo. Dili mangluod o suko kung lugay mahatagag pagtagad ninyong sulat-suliran kay taghan kay migmadawat diri sa among buhatan. Ang atong magkutlong magtulunan karon adlaw mao kini nga commit yourself to task which you can only do well and good. Mao gina so ayo pag akup-akupa ang mga trabaho nga medyo dili ka kumpante or komportable nga matuhuan imong makaya nimong buhaton, no? We have to accept our limitations, no? Pareharanag na ay mga assigned task dia sa tong company, ako po nimong tanang trabaho nya dili day ka eksperyensyado ana nga mga butang ihatag na sa uban, no? Kadto medyo eksperyensyado na ka daghang kasinatian, magkahatag ka sa 100% nga quality sa trabaho nga imong ma-perform. Ang atong magtatampo karong adlaw si Abi, wala niya gibutang ang iyang address punto medical. Iya kaning gipadala sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page, no? Suma sa nabati na to sa drama daghanig pamakuan si Abi, no? May tungod ni sa iyang anak, no? Mahilig magkanta-kanta. Wala man ni address si Abi. Ako lang lakbitan pag great ning atong mga suking tagpaminaw diha sa Union Buntok, no? Si Nancy Puraso, mga Puraso family, no? Si Grace o si Nunoy ba ni? Okay, og si Santa og Luong Puraso, si Betty og Juanito Amparo, og di semestro to Eva Ponce Pinat diya sa Ormoc City. The semestro to mga atong mga health workers diya sa Brotherhood Basak San Nicolas, Cebu City. Unang pangutana ni Abi, no? Unang pangutana ni Abi, hilig ning akong anak og kanta-kanta ni anang video kay ganahan ang among silingan kung mukanta na siya. Apan nganong ning bag-o lang nagtuo man siyang nasuko ug wala ganahi ang among silingan. Ug na gipusdak-pusdakan siya bisan og wala. Well, mo na gitawag na to og pagduda-duda. Murag wrong interpretation siguro niya nga wala masabti niya ang behavior sa inyong silingan. Kini bago pong pagkanta-kanta depende po na sa timing po, no? Pwede po sa timing o ang klase sa kanta ay mong kantahon. Si Doming Sherbo, maayo mo kanta kay ane, o si Boy Mikolob, no? Istong Fernandez, maayo kay manganta sila. Pero kaya imong anak, nga nausab na ngayang behavior, kaya nagtuo siya nga, wagan na ang inyong silingan sa iyang pagkanta-kanta, inyo po na siya sigurong pasabton. O mas maayo og maistorya ang inyong silingan, nga dili tinuod ang iyang gituhuan, nga wa makauyon sa iyang gikanta-kanta. No? Kaya kung magkanta-kanta ta, depende po sa timing. Kaya kung naay mga kalihukan ang atong duol sa atong sa tarag kanta-kanta, nakasamok, kabali ang imong pagkanta-kanta, nabaroy nag-meeting diha. So, dili siya appropriate, no? Timing lang, o depende po sa kanta. Nga naman may uban po nga, gusto nang mo pahulay, nga, adi maganag saba, no? Pero kung sa una, sa imo nang giingon, ganahan ang iyong mga silingan nga, mukanta ang imong anak, arang-arang kung siya nagtingog, no? Yan yung pagtuo nga na ganahi, misinterpretation na niya, no? Yang medyo pagtuo nga walay ingnon ta klaro amo ning gitawag sa among pagtuon sa psychology ug psychiatry nga delusional kung walay basihan. Pero kung muingon gid ang inyong silingan, oy honong na day kanta-kanta kay gusto namin giistoryahan ring importante no madisturbo mi akana kay noon. So pasabton lang siguro nimo imong anak nga dili tinuod ang iyang gituhuan, no? Wala gyud ko mo sa mag-communicate. Ikaduhang pangutana. So wala pa ang pandemic, dili man ni siya ingon ani ang akong anak. Mahigalaon man siya og tabian. Epekto ba kini nga napriso siya sa balay o pila ka buwan kay di pagawason sa balay ang mga minor de edad? Kay ang kining iyang anak si Abi 41 years old pero iyang anak mga kuan pa ni minor de edad, no? Teenager pa ni iyang anak kanang sensory deprivation, quarantine
dili na tugutan makighalubilo tungod lagi sa pandemya, sa makaapekto. Daghan kayo ganing mga kaso sa mga depresyon among natubang karon sa among hospital o klinika because sa mga tao nga gi-deprive sa iyang usual activities of daily living. So mas maayo gud tingali og imo ni siyang ipa-counsel, no? Ipaduol na nimo og usa ka health worker or mental health worker specialist, no? Mental health worker specialist. There is no health without mental health. Ikatulong pangutana, nag-request siya namo nga ipa-soundproof ang iyang kwarto aron kuno di mbati ang iyang tingog sa gawas. Tumanon ka ni namo pero mga pila pag ka in town sa magasto ana nga wala man sa mi taon igong kwarta kay panday raman og mason ang akong trabaho sa or rather ang trabaho sa akong bana. Mahal baya nang magpa-soundproof, no, kana sa mga record room, no. Kinala na anay bagga kayo nga walling, probably concrete wall nya na anay mga gibutang diha nga mga material nga ang sound dili mo gawas mo kagasto gid ka ani, dako-dako nig budget, no. Posible naman tigali nga dili lang kayo i-volume ang iyang kanta-kanta kung maulagi na magtuo siya nga nasamukan na ang inyong silingan sa iyang pagsigi og kanta-kanta. Pero sa makausapa balik ko nako kung timing lang ang iyang pagkanta-kanta, dili po kay magkanta-kanta siya kadlaw na or tungang gabi na nangatog na ang mga silingan kana kahinoon, pero within the acceptable time lang po nga naay gustong maglingaw-lingaw. Ang ato kani mga karaoke bar sa mga beaches o sa mga lugar nga gitugutan until 10 o'clock mga ganit tingali, no? Beyond 10 o'clock dili na pwede nga naapay magkaraoke diha, mag-video key, no? Kay naano ba poy mga tao kagandahan mo pahulayan ng mga orasaha. So timing lang, no? Kanang magpa-soundproof balik ko nako makagasto gyud ko niyan. Kung panday ang imong bana, siyempre maka minus sa libor, pero ang materialis ani medyo expensive gani siya kanang mamabi, no? Kinahanglan nga mabudgetan gani ninyo dako nga. Okay, ikaw pa to katapusan nga pangutana. Lisod na ba ang iyang kahimtang? Angay na ba nako si batar na usa ka doktor? Ang akong anak unsa man sang klaseng doktor ang among duolon? Mga pila man sa ka magasto. Well, man nimo gisuwat ang imong address sa kadiin ka Ma'am Abby, pero kung naara ka din sa Sugbo, muduol ka government doctor diha sa Vicente Soto Memorial Medical Center na ay mga psychiatrist diha, no? Pwede nimo maduulan, no? Pwede nimo duolon si Dr. Fred Tampos, pwede niyong doolon si Dr. Chin Villero, Dr. Gumapon, Dr. Basubas, pa diya, gayaw ka medyo ka negatibo o dool og usa ka mental health care provider sa ka psychiatrist. Kay doesn't follow nga mo dool mo psychiatrist nga nabuang na mo, ha? Dili na siya ignota sakto nga pag interpretar sa usa ka tawo mo dool og psychiatrist, no? Of course na may mga pasyente nga mga out of this world na, no? Functional or drug related, bataghan kay may mga pasyente nga medyo dili pa siya end of the line ng ilang line of thinking, medyo maka istorya pag tarong. Ang ako example di ani, kadaghan na ako nang giingon din sa radyo nga kung ingon ana mga ngatong pagsabot nga ang usa ka tawo nga mo dool og psychiatrist na buang na, no? Mong ginakasagaran nga pagtuog yun. Anong dito mong doktor ni obra sa psychiatrist mo so nabuang na kabay? Dili na siya giving justice to the person, no? Kay kung ato ng interpretation og ingon ana nga ingon ta pangunahon na sayop man na siya, moingon lagi ko nga og maunay na ang kaning tanang pulis, security guard, coast guard, bumbero, maestra, kaning uban nga mga tug abroad, pulos dahil ni mga buang. Kay bantom ni nako, natin sa siring nga to sa ako, nga to sa parehang trabaho nako, mangayo manig clearance, no? So dili na siya angay nga ikaulaw mo dool og psychiatrist. Sa Amerika open kay sila aning mental health. There is no health without mental health. O tanan nga mga butang nga atong himuon aning kalibutana, magsugod kinig mental nga ingnon ta planning, maghimo ka na bisag unsa naman lang, bisan kung estudyante ka o nagtrabaho na ka, magsugod gyud kag magunha